kaibigan. Dinami ka may kan kadalit si mo ha. Hindi, kakara ka ni Roger Gapon. Tapos isa ka bugas. Kakara ka ni Roger Gapon. Nagana ni mo si Kuan Roger, ingon mo si Roger nga Kuan. Ibali po dire. Sabi nila takbo ka na ako. Sige, Dad, salamat ka, Dad. Sige. Dinami ka may kan kadalit si mo ha. Hindi, kakara ka ni Roger Gapon. Tapos isa ka bugas. Kakara ka ni Roger Gapon. Nagana ni mo si Kuan Roger, ingon mo si Roger nga Kuan. Ibali po dire. Yo, kanala ya kan. Kabis mo pa jangat mo pa. Ilang yung mga dire? Terus Kinsa pa? Roger. Kinsa pa? Ilang? Ang kan dua ka pamilya. Dua ka pamilya. Litaw man ting isa. Ikuan. Sa tonto ni. Kailangan ni sa kuha. O mga suki na ako yung diri. Tuni ka mo dawat ani ton. Kala kan kami. Oh, bayagikan niya dito nila ha. May tahino ni mo niya. Kami na kung ni. Kita nga sa upuso sa kaya itong, ay, gunita ni mo? Sige na. Sige sabi. Jaro, panguruti mo na di sa kananan. Ang nagamay, bahino lang mo. Sige, kami na nagtanong kami. Bugyan ako kapalik na. Kita yang gadi-gadi maging ya, naik ka busy. Busy Japan ka na dadami dito. Sabi na tuwa po pa kalakaw. Tama din, kalas pa. Ikaw dapat pa mo dan mo dito. Oo ba? Sabi nila takbo ka na ako. Sige, Dad, salamat ka, Dad. Sige, asa mo na patang? Tara, sige, Roger. Sige. Sige, Dad. Ina na ni mo si Roger ha? Kami bala ka, Roger. Abot ko direct. Sige, Yaman kayo. Sige, dito. Sige, kami rin man ng pati. Kumusta naman ni mo siya? May bahino lang yun ha? Sige, salamat kayo. Katabang, para makaapil pud ka sa atong raffle na bugas. Kada semana, simple lang kayo ang imong buhaton. Una, i-like lang nimo ang atong page para masayra nimo ang schedule sa atong raffle para makaapil pud ka. Ikaduha, i-share lang nimo ang atong mga video para pud makatabang ta sa uban. Daghay share, daghay interest, daghay chance nga modaog ka. Katabang, kung ikaw ang maswerte nga modaog sa atong raffle, pangayoon ako sa imuha ang imong address ug contact number para tawagan ti ka para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong daog nga bugas. Katabang, daghan kaayong salamat sa imong suporta ug hantod sa sunod nato mga video, amping kanunay.